Misaka na ang presyo sa mga buwak sa carbon public market subay usab sa umaabot nga kasaulugan sa Valentine's Day. Sayra natong detalye sa report ni Alan Domingo. Sugod na og kalagsik ang mga manindahay sa buwak sa merkado sa karbon, di nagkapuliki na sila sa pagbahig sa kaniyang buwak nga himalitan kaayo na ining pagsaulog sa adlaw sa gugma o Valentine's Day. Adunay mga buwak gikan sa Sugbo ug ubang bahin sa nasod ug aduna usay gikan sa gawas sa nasod sama sa China. Kung ang gugma priceless, ang mga buwak price full nagmahal na ang presyo. Ang Philippine Rose tag 700 pesos ngadto sa 800 pesos ang dosina. Apan mas mahal ang gikan sa China kay tag 1,200 ngadto sa 1,300 pesos ang bundle nga aduna lay na po customs. Mas mahal kung himuon nga bouquet nga may abot na sa 3,500 pesos nga adunay mixed flowers, local ug imported. Ka Valentine's Day pila na ni? Valentine's Day, umabot sa 4,500 to 5,000. 3,500 Sa na karon karon. kung magpa-reserve sila, cover sila sa promo 3,500. Okay, cover pa mas promo halina. Ang mga imported stargazer o lilis, tag 250 pesos ang buok. Matod nila nga mahal usab ang palit sa mga negosyante gikan sa ilang mga suppliers. Regular price ano to 20. Ni mo na ni siya. Dili sa Carbon Public Market, makapailin-ilin ta kung unsay atong pamaliton. Dunay labas nga mga buwak ug dunay usay mga buwak nga plastic pero dili sama ka plastic sa imong gugma ha. Kining buwak ka plastic mulungtad kuno. Bisan og pila ka tuig parehas imong gugma. Sa tindahan ni Rosalie, ubay-ubay usab ang mga buwak nga dili malaya tungod kay mga pinauga nga buwak ug ang uban kadtong ginama sa plastic. Adunay mga customized design sama nining bouquet of flowers nga gi-request kasagaran kuno sa mga estudyante nga giputos og newspaper design nga tag 500 pesos ngadto sa 800 pesos ang presyo. Posible mo mahal na ang presyo sa mga buwak, busa aduna usay nag-una-una mintras affordable pa. Buwak ni advance ni. Advance happy Valentine's. Oh, para Valentine's. Kanong advance magyud? Kay para advance man pud akong gugma para sa asawa. Ay ma'am. Okay ma'am, sa mensahe nimo sa mga wife ka. Magpabilin tang maghingog ba ay permi. Okay ma'am, gikilig si ma'am. Reply ma'am. Aron masiguro ang kasikas karbon, nagpahigayon og lumba sa flower arrangement ang mga vendors. Ang budget ta 500 pesos gihuman nila pag-arrange sulod lang sa 5 minutos. Nagpakita lang matod pa kini nga bisan og taas ang presyo apan magpailin-ilinan gihapon ang limitadong budget alang sa Valentine's Day. Hinay-hinay na mo pasaka pod ang mga presyo sa magkaduol, so mas maayong mo palit mo samtang maupay ang unang bagsak sa mga buwak, no. Kung wala mo'y budget para sa buwak, naagi tay mga alternatives. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.